Hi guys, good morning. So karon guys mag-duty na taon niya kay naa may order nga 50 seat nga sandwich na ang sayo na ta pag agad to na ko didto kay ang ham prosin para ba to ang ham nya uploading pa man niya ipahatod na ako ni say dadto kay matabangan pud ko niya. So karon guys, mao pa mi nahuman og luto sa order og gi-pick up na pod nagkara-kara jud ko og kuan kay nakaani ko dani alas 9 na unya naka-frozen tanan ang kuan ang ham naka-frozen nya nagpainit pa ko ng gridol dugay pa bag-uhay lang jud gikuha ang order na ang nakuan nga order kay 48 ka set kay nahalina na kuanan man pud ko kaganiha kay naay nagkuan dani na wala na ko to gibalibari kay para nga maanad pud to siya diri ba pagpalit na motong bali 48 ra akong nahatag nga order na ato na pud na hinluan na ang gridol guys kay perti ka kuan sa gridol agani ka akong ipakuyog si Saysay dani kay nagpalit pa man og kuan kay wala na ketchup wala carton kay kung wala na ako nakuyog si Saysay naambot na lang yun kuragion gid ang snack ang katura bang snack katura bang gi-order kay snack to kay na kanang patlod ba nya wala dayon gi kuan pa snack na mo to nga dinhi sila nag-order sa snack nya kuan kay nahalin ang atong kuan nahalin na hurot na atong ham sold out na ang atong sandwich ang kuan na lang po dani nato ikuan kani ang mga kaning siomay mga unta guys atong balon adobo nga kalabasa ug sitaw alas 3 naman siya guys no na paniudto man ako ni siya unya kay pagani ako dinigani ako na mahaw tungod lagi sa dali-dali kay nalagi order ang baon sa alas 11 unya nanawag si ma'am sa ako alas 8 na nakasagaran ba na ako tig-indiri kay alas 10 na nya alas 10 akong inden hiyon nya nanawag si ma'am na ako alas 8 na pa ko na human og edit dahil ko nga kuan ra dahil ko dadto ma'am pag giingnan ako si ma'am nga lugsong ra ko ato ma'am pag mahumang kog edit mahumang kog upload itong gipaspasan ako edit pag man ako edit nga nag-save na mahog din ko sa baboy pag man ako pamahog sa baboy naligo din ko pag man ako kaligo akong gilantaw akong kuan kung na-upload na ba wala pa siya na-upload mo to nga akong gibiyaan dito kay diba hatod na ako dani ni Saysay kay Saysay po gamay sa bulungan nagkuan ng ilahang kalang major subject man ata to nga dili makatuga so walay klase matabangan ko ni Saysay gibili na ko dito sa balay ang akong cellphone taman sa na-upload pagka human og upload gipatugbong pahatod din ako ni Saysay din himo natabangan ko niya kay ang ham guys kay na frozen man siya kay freezer man ni ila danhi wala pa man sila i-rip na sa luyo pero walay ga dili madala diri kayo dili walay ga alsa na ang ilang ham nasa freezer matong frozen kayo abot na ko dinhi gidali-dali na ko gihumol na ko nya kay sandwich baya so naagi itlog na mo tong giluto na ko danang itlog kay 100 man ka buok mo na nga luto na ko danang itlog na igusad pag-abot na ni Saysay gipapalit ko din ako sa Saysay sa karton og kanaang mismo og ito kung gipapalit sa iya kitsap na so pa ko nahuman guys ang akong nahuman og kuan na ang agkuha sa order kadali lang gyud paspasan ako daw tabangi ko sa pagbalot sa kuan wa na jud ko nakakuan pag video kay grabe ka mura ko sige sa pairing sa order nga agwaon danha dayon agwaon diha dayon mo mura ko pagkahuman ako pag nakuha ang order mura ko gigutom. Ay, kajali ko guys, oy. Mura ko gigutom maong nakuhaan ako niya kay nagkaon ko gamay na karon mga alas 3 na pod gutom naman. Gutom na pud ko maong kaon na pud ta. Wala akong bayungan. Hindi sabawan na ako ni sa akong kanon.
Kaon ta guys. Dugay may nakamata kaganihan kay malagi na bilar. Ito may sa namat yan. Dugay may naka kanya. Dugay may nakamata. Pati si Riri gihatdan na sa bawon. Gihatdan lang gud si Riri sa kanon kapag mata lasing ko. Mata kay ano siya nga. Kami gidwa. Ano siya lang usay oras. Kuya alas 5:50, alas 5, unsa to, alas 5:50 na ba to, or basta mga di ka gito. Alas 5:50. Inshallah. Wa pa naglungag. Wa pa ginagungag. Na. Kaya bintoy po guys. Naa sila ka ng festival sa ilang eskwelahan. Kagahapon naghimo sila props. Datong sa adlaw nagkuan ang maestra sa kanang parent consent nga magtugot nga mag-apil ang bata dadto nya magauli nga na alas 8 na nakaykaron man daw to nila ikuan kuan ang ilahang gihimo nga props nga di pa kay sila kamao mo to nga nagchat siya nga ma dani na lang ko katulog mauban sa akong class balay sa akong classmate ma kay dinhi mi mag pila to sila ka buok dito matulog-tulog dito upat. Hindi may mga practice ma kay ugma naman gyud ako anon ma. Naing ko pagtarong, ato kong gitawagan. Ang liya pong ikatulgan dito kana parintera po nila ni Riri kay ang ihang anak classmate po ni Bintoy na maestra po ni Bintoy sa una sa Mapua o maestra ba na ni Bintoy or ni Mumon ba na ni Saysay o murag kang Mumon o kang Saysay na nila nga maestra nila dito sa una sa Mapua sa elementary na murag nakampante na pug ko na moto kaganiha sa buntag walay nakasayo paglungag kay si Saysay po di ay pagpod siya nagsayo paglungag kay niingon man pud nga walay klase lagi gichatan man pud sila pagkakuan nga walay klase mo to nga nautuan si Riri imbis si Rimon kay sayo pud si Rimon maghikay kay magadto sa eskwelahan nila ni Saysay sa Salay kay ang iyang mga requirements iyang pamaon iyang kuhaon kay adto man na siya na enroll sa una pag buwan yun niya dito siya nag-enroll na mutong pag-open din sa Balingwan nagkuhan siya nga pwede ba siya makatransfer mutong nga pwede pa man mutong nga nag-transfer siya dinhi sa Balingwan o niya karon ang requirement siguro nga iyang giduso dito ang kinahanglanon na dinhi sa eskwelahan sa Balingwan mao to nga iyang giadtuan kaganiha pag humanaghatod sa iyang papa sa pamahaw kay gihaturan pa man lagi sa pamahaw na naghikay na po din siya paingon sa eskwelahan sa Salay. Nya si April po din ang naliguay sa baka basta nagkakuan lagi among agi kaganiha guys tungod sa dugay nakamata. Kay dugay man nakamata di ba? Kapa-kapa ang agi antod na ang akong pag-duty dinhi. Nagkapa-kapa gihapon. Rana ako sige ra kay dad ano kada sa pamahaw ay sige padadero ko sa pamahaw kay dili na ko buhat kay bagkiro okay ra guys kung dili na niya bagkirohan niyang kabaw pero kaya pa mapakauno niyang kabaw kay para pud nga tambok ang iyang mayo pud ang tugos siyang kabaw nga pag human mo lang kuan sa order ako na pud din sa Saysay gipapauli kay aron siya pud dito magasikaso sa balay siya pud dito magasikaso sa balay kaya pagikan ng kaganihan na nakapangmap na nun to siya nakahuman na nun to siya pagpangmap pero ang plato, mga hugason ang silong, nagkayamukat pa na kapag ulit dito kaya makuan din pagka mga buhaan na din ang bata dito sa bukid ito araw po si Koreana dito sa bukid noon kaya pag wala ko malagig na yung klase ni Saysay mato nga ang bata kagabi dito na ako ibilin na ni mama guys kalabasa na po to ang kalabasa dito may ito siya gandaan kasi mag-out siguro ko karon og sayo guys kaya para
magapang uman pa ta dito sa atong balay. Ay mingaw-mingaw na. Alas 5. Mag-out na po ko. Kaon ta. Wag gutom guys. Ayaw akong kanon guys. Oh. Amir pang gulay. Ako na nato ng gulay kasi sayang. Ito na guys, ang tagpalapig busog. Na maghinahinay na po dahil ko pang lista panuwat guys. Ay. Mag-inventory pa ko. Naasan akong ballpen. Inventory pa ta guys. May inventory. Nag-on ko sa niya. Manuwat ko daan ko para niya. Tali-tali na lang dayon ba. Hindi ko kadugay pag suwat kay kalibat akong mata. Wala pa ko hairnet guys kaya nag-order pa ko na nilang hairnet. Nag-request pa ko nila sa hairnet daw gloves. Parang sa guys kaya hipos mo sa datong buko. Kaya nag-request na ko nila sa hairnet. Busog na guys. Thank you sa inyong tanan. Thank you sa tanan. Thank you sa tanan. May ito ang susulat na kudahan kay pagkuhan anak. Alas 3 naman po dapit na po dag. Susapit na aga alas 4 guys. Di lang gila kitagda ng oras guys. Maong wadyo ko magkuhan nga nagtrabaho ko ani kay ang oras dali ra kay kaupos ang oras na kana akong ipuyo ay sa balay na mayo na lang dalhin na ako'y ana ang adlawan aga paabot mag-abot sa pinsina na ako'y ang sweldo maong wadyo ko magkuhan nga nag kuan ni usay bitaw medyo bitaw ko ag kakuanan nga kanang labi na kanang kataranta-taranta kung oras bitaw kay ag-edit pa ko ag video pa nya agapas pa ko sa oras kay maka-duty kay sayang kagahapon yun guys wadyo ko maka-duty kagahapon ay naman ko gipa kuan lagi okay maapas pa man kung wala ko nagtambong sa meeting maka-duty pa ko wala ko nagtambong sa meeting nya kay na may meeting ni Koreana di sad pwede nga dili ko magtambong sa meeting kay kana ang mga kuan baya atong mga apang hisgutan sa eskwelahan na mas mayo gitong magtampong ta kay makabalo ta kay kung di ta pakabalo gayaw-yaw ra bang bitaw masayo man gito nga pakabalo ta kung unsay meetingan unsay sabutan dito sa maestra unsay agkuanan unsay ipaabot sa maestra nga mga kuan amo to nga nagtambong ko sa meeting sus naabutan na mag-ako sa alas 5 na siguro to hapit na siguro to alas 5 pinakagawa sa eskwelahan kay grabe kadaghan sa kuan niya dili ag kasabot kay wala lagi tanan wala dili tanan ginikanan ang nanambong ang gipatawag dito nga sa meeting sa eskwelahan preschool kay ang preschool magkuan ba sila mag-moving up ba ang preschool ug ang parents pod sa grade 6 nga kay
ang mag-decorate kay ang mga parents naman maghinlo sa kuan kay naa daw bisita lagi namo to nga naaptan yun sa agahapit na alas 5 ang pagtugbong namo dinhi nagataranta-taranta lagi pero sige ra ang kakuanan ko sa bitaw sa kung kuan guys nga na sabi na di na ko pagkapangas dito sa bukid kay kuan pero kung may lang gid ang tempo makasaka mo ko dito sa bukid kay alas 10 pa akong kumutunga. Oo, alas 10 pa kumutunga na. Ganyan lagi pagpanawag ni ma'am. Si ma'am nga, Lin, pwede na ka maka-open dito. Kung hala ma'am, mag-edit pa mo ko sa kong video ma'am. Humang kung edit ma'am daw upload, matugtong na lang ko na to. Ayun din si ma'am, sige. Nakakuan po ko kay si ma'am po, kasabot po siya, pero sawa pa ko ni kuan. Ako din si ma'am Gignan nga. Kinahanglan sa gidsad ma'am nga, dili makakuan na nga ako ang pag-vlog, akong pag-upload sa YouTube kay ang diha pud baya ko ma'am nakakuan sa akong ang kuan sa pang kuan ako sa mga bata sa akong diha ko naka kuan dili pwede nga dili ko maka-upload mo nang akong i-try kung makaya nako namtunga na siya nga sige kaya lagi na nimo kay i-adjust na lang pud na to ang oras ana ba. Thank you kay Ma'am Joby, shout out dia. Siomay. Namigay siomay guys. Itong gupyahon guys oh. Ito gupyahon mo muna manang ka. Libat-libat akong mata Ginoo ko. Kalibat-libat akong mata. Hinay nakaugwan kay mag-out na dahil ka sa may pang-arin sa mga soft drinks. Ay basing unyag dito ni sa kuan kung alaga na yung mga alaga diri guys. Ato na sa nagkuan kay nagpapalit man si Ma'am Kagania kay naman kung wala na ikuan ma'am din si ma'am pagpalit na lang ikuan na dayon nagpalit ko nato na siyang safety kay aron nga dili ma-damage kay sayang food o mga damage alkansi na si ma'am kung ma-damage guys ato mo kuanan kay kita may kuanan ato kuanan na yan iyahang mga baligya nga safety food ang iyahang baligya. Ito lumanig ang kuan kini ako na ibutang sa freezer kay mag-defrost ko kay wala na may kuan mag-defrost ko dili ko ni isaksa karon ang freezer kay para nga ako ning mahimluan ugma.
Hinay na taon ko ano guys, pang ulo, para upuan. Mas dali na lang nato ang pag-out. Dili na tamalangan. Pauwi na lang yun. Pero maka-edit pa dahil ka kayo. Mag-edit pa ko guys. Uli na ko dito sa balay. Mag-edit pa man ko. Para maka-upload ko. Ato dito ang daan guys. Kaya para nga. Ibiya na to dan hinihinlo. Para kung mainig na to. Hinlo na. Lagyan mo na ako sa DSR guys. Lagyan mo na ako sa kuwan kay aron pa. Out na doon pa. Gusto ni isuot ang ay kahasuan guys. Hindi na ka-check out kay suot ka sa ending, mag-suot ka sa beginning. Akan pa mo kuti-kuti ko na ni. This window guys. Mami ka daw din. Napakaroon ko na. Doon ba? Remit si Riris window guys so. Muna si ano? Nag-abre-abre pa. Bakay pa ka. Nanay sugan dito kay pared. Kape Sentral. Ako naman ko. Ako naman ko. Bro, balik ko naman ko. Nurse ko ya. Ubro ko. Ha? Pa. Bana ko naman. Ano na? Bang. Kapalit ito dun sa kanang Sentral dun. Kasi ko na siya Sentral again. Ano ba dyan? Wala na, hindi. Hindi, sweldo pa pa naman. Asa na kapit na yung sweldo?